Kung unsay ana sa mga world-class airport sa wang dapit ana na usab kini sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport. Giablihan na ang tulo ka mga electronic gate sa Tito nga gingong sayong pinaskuhan alang sa mga Pinoy abroad nga mopauli sa Sugbo. Ani ang akong report. Labing dali og sayon nga proseso alang sa mga Pinoy abroad nga mopauli agi sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport. Segundos lang humana ang proseso. Sama nining mga balikbayan nga bag-ong miabot kinsa wa na mahasol sa paghulat og taas nga panahon sa regular process kay sila naman ang pangboy na mano sa electronic gate. Utso ngadto sa 12 segundos lang ang processing time. Kini ang electronic gate diri sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport nga gilusad karon. Gitumong kini alang sa paghatag og mas dali ug paspas nga proseso alang sa mga Filipino passport holder. Tulo ka mga e-gates ang gitaod nga adunay mga high-tech special features sama sa facial identification ug biometrics. Ang e-gate special lanes alang sa mga Pinoy abroad kan sa mga passport na issue 2016 pataas. Si Veronica Agapito gikan sa Amerika. Nahingang ha sa dakong kausaban sa serbisyo sa airport nga sama na sa uban pang malambuong nasod. Oh, quick, very quick. Last na kong 2013, but it was very long line. So this time very quick. Oh, I think I like this. I like this one. I like this better. Nindot na kay dali ra kayo. Dali ra? Pila ka Mga segundo ra siguro. Ang e-gate usa kuno kasayong pinaskuhan alang sa mga Pinoy passport holder. Matud pa sa among Honorable Commissioner Morente nga this is timely kay mauni ang atong Christmas gift sa Filipino travelers. Kay mo sa ako nang ikasulti, naka-catch up na ta and we are now having a significant step forward para makaapas po ta sa mga technology ba. It's really something that we all Filipino people can be proud of because ang airport is world-class na niya, enhanced ng services, and in our aim to be the friendliest gateway to everyone's destination, we make sure that the facilities are really ready and world-class. Sa pikas-bahin, inanay nang nangabot ang mga namakasyon gikan sa ubang kanasuran aron magsaulog sa Pasko dinhi sa Sugbo. Gibana-banang 20,000 ka mga turista kada adlaw ang moagi sa airport panahon sa peak season. Nanatay mga na-note nga mga bakasyonista gikan pod sa mga other kanang countries like Korea, Japan and China. Especially pod nga start na sila hang winter season.